So mo rin ni ang before nga buhok sa ko ang client tay no ug mao na sad ni ang afters iyang buhok pag human og riban. Anyway, maayong adlaw di ay sa ato ang tanan. So kanidang adlaw day no kay grabe kalisod ang akong iriban ani please lang. Kay lagi inana man lang ang buhok sa ko ang client karon. So damage na jud ni siya nga buhok day no day ug nagrabe ray sa tungod sa riban og color ba. Mo na ang previous riban sa akong client karon day no day is grabe jud siya ka damage. Basta galing inani na nga klase nga buhok day no is matarbaho na jud ni siya please lang. Anyway, before day ko nagbutang og R1 ani day no is giagi sa nako ang iyang buhok og treatment. Kay para manguday no dili siya mo react dahil pagbutang na nako medisina. So kani nga technique day no is ako ara jud ni siya please lang. Mao po ni diskarte nako day no nga pamaagi ba. Mo na sa mga hairdresser diha no nga naglantaw pod sa kuha. Ay ayan na lang po siguro kun yung koreksyon ni diha no. May pagmatulog na lang mo diha no kay para makaginansya pamugmuta please lang. Bitaw ay pag-damage na gani ang buhok sa akong client tay no dai sa kuha jud na pamangitaag pamaagi day no nga ma-okay ba. Muna pag-abot gali sa buhok day no kailangan jud nga nakay diskarte. Kung unsaon nimo pagpamaagi ang imong trabaho anang adlaw ba. Kay kung magpataka man gud kag riban day no dai na jud chance day no nga mosamot na og ka-damage ang buhok sa imong client. Kay kani man naging pling gwapa kay sa tanan no magpatakag pariban day o magpataka sa pa-color. Muna ang ending ay bunot ang buhok oy. Muna maginahinay sa lagi mo panalagsa sa imong pagkapiling gwapa ba. Kay lagi inyo hadyo kong tagahan og trabaho ani. Ay Diyos mio day grabe ka gasgas ang ako ang pagkapiling gwapa ning adlaw ba. Sa sunod gani day no day pag muanhi mo diri sa kuha. Karang 50-50 na daan ning inyong buhok ba. Kay para atuan na lang tiwasan diri ba please lang. Bitaw oy ang ako ang client ay karong adlaw day no kay taga Abono. Mo na shout out ko sa tanang taga Abono Iligan City nga mga piling gwapa ba. Anyway, day, pag humana ko humol sa R1 day no day nga medisina day nagwaswas sa din ko sa iyang buhok. Og nag-spray na sa ako Care Protect day no before ko mag-blower o before ko mag-plansya. Kay para dili madamage ug maayo ang buhok niya sa init ba. Mao jud na ang isa nga buhaton ako day no day pag ginani nagay nga klase ang buhok sa ako ang client. So before jud ko mag-plansya ana day no nag-spray jud ko anang Hair Protect. Og kanisa tanan ang akong gigamit nga product day no is makita ni ninyo dito sa ako ang Black Up. Og kanisa pagkaribanan ako aning mga adlaw day no day kay grabe kadaghan og proseso aning pagkaribana ba. Mo nang hastag dugayan ako na human ani please lang. So nagsugod siguro ko siyang buka ni Deno mga alas 7 sa buntag din na humanday ug mga alas 6 na sapon. So inana ni kadugay na human ako griban. Mo na hastang gasgasa jud sa akong pagkapiling gwapa aning adlaw ba. Mo na kung magpariban gali mo sa piling gwapa day no day ayaw po bughangyo og maayo maluoy mo please lang. Kay dugay pa kay ko sa tanang mahuman og riban day basta damage na inyong buhok. Ug daghan na sa kong medisina ang magamit ana. Kay lisod sad kayo og tipiron bitaw ta mo sa medisina. Unya mga piling gwapa biya kay mo sa tanan no. Muna kailangan tarungod yun ako pagriban ang inyong buhok. Kita oy, happy taman din na human ang ako ang vlog no. So sige na ko giyaw-yaw day no, is wala ko ni bawi day nga happy taman din na mag-end. Mao lagi ni sa katabian bitaw na ako day no day, is wala ako na malayi day nga happy taman din ni mag-end ang akong video. Anyway, mo na din na ang before ug after sa buhok sa ako ang client. Kung unsa siya ka-damage ug unsa siya ka-dry, mo na pud ni siya ron ka-shiny ug kabagsak. Ay pati basher na ko ani day oy takom ang baba please lang. Muna sa mga piling gwapa no nga gusto magpariban so pagpabook na mo no so way pagkaduduha please lang. Anyway, mura dito ako siya sa inyo no og dire ko mag-end. I'm Emerly and thank you for watching mo nang bye mo ay.